Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kita na lang mo ato. Tabangan na lang natos Karen. Sa ako nang giingon kanina, ikaw ra gid ang makatabang ni Karen, she. Ha? Ang imo mang parents ang ipaadto sa iyang auntie. Akong parents? Wa ko kasabot. Nagstay ba di sa US ang imong parents? Oo. Doon naman sad sila ay business dito. May empleyada ba sila nga Filipina? I mean, personal alalay nila? Yes. Si ate... Husto. Lidas matuod ang niya apelito. You mean, ang ante ni Karen mao si ate Aileen? Oh my God. Dili gyud ko sure ining tanan ha, Sheila. Basta kay mo na iyang gisulti nako nga ang imong parents mao ang mga amo sa iyang auntie. My God. I-verify lang niya siya. Kung si ate Aileen gid ang iyang ante, ngano mo man ang kinasultihi? Dili siya gusto nga matabangan ang iyang ante? Do, nga pa nagnas Karen. Abi na ko, resign din na siya. Di masugot si Sheila do. Labi pa nga, wa na ni mag-follow up sa iyang resignation. Onya, kumusta naman ito yung auntie? Gitabangan nila ni nanay tatay. Pag-process sa iyang papauli. Onya, kay ba na siya? Wa matingali. Kaya according sa contact nila ni Sheila, wa naman kuno na magpakabana si Karen siyang auntie. Grabe, ano? Ako na. I-fire na lang ako. Di lagi mo sugot Sheila. Sam sa niyong asawa eh. Abi mo na ko, nangabisyon na siya sa politika. Nangabisyon mo sa di siya nga mamahimong santa. Lagi. Sortihan na mo doy. Suya na siya ka. Kitsam sa di mo suya nga halos naa naman sa imong asawa ang tanang nindot nga quality sa usa ka babae. Ay nasigig dahil sa akong asawa do. Di na ka kitaglain na imong style. Sir? Na-reply na ang Japanese investor. Makik-schedule sila meeting. Schedule first week next month. Okay, sir. Karen, kumusta na imong auntie? Excuse me. Ipagdag rin mo do eh. Ha? Bisiga kong mata ni Karen. Naglibog na to. Nganong nangumusta ko siyang auntie. Ano nang umusta man siya sa akong auntie? May nahibawan ka siya. Buset. Gikalimta na matuton ako sa auntie. Doon na yun ipahinumdum. Kana, babe. Kana, lamig kay na, babe. Ayaw kundangi, babe, ha? Lamig kit kayo siya, bisag sakit. Babe, ayaw pa ka na, babe, oy. Naglain na magsugod akong pamati. Ha? Uy, undangin na lang kong masahe, babe, uy. Naglain naman din mong pamati. Huwag mo din ka musulti. Okay raman, babe. Okay rin ko, padayon lang din ako, ha? Kay sakit man kayo mong likod. Ayaw na. Sakto na to. Ako na lang ng isandig. Mawara ni Kon, makarelax na ko. Ikaw, naon sa maday ka? Nalipong ka? Labad mong Kailan tanon ka? Simbak ko sa babe, oy. Naglain mo kayo mong pamati. Ay, wa naglain, babe. Tarong pa. Aon sa man, timplahan ti kagti? Naglain mong kuto-kuto? Ay, dili lagi, babe. Ang buto yung basabot ba is kadang medyo naglain lang nga akong post-on, babe. Ha? Uy, hala. Nga naman ha. Babae naman ako na ibawaan nga maglain ang puson kung hapit among period. Babe, pa-check up ugma.
Ganon di magkakasabot, babe. Ha? Baby, ako na lang yung hong, babe. Oh. Oh, sorry. Sabot na ka? Ha? Buhay mo ka, babe, uy. Kaba di ay katawan na dyan ko ni mo. Sige lang. Ako na lang ang tuson kay ikapoy pang ka. Sorry lang yun kaayo, babe, ha? Di pa gid ako kaya ron makig... Ano ba niya? Kugira! Ang tuson ko na lang. Almost 1 year na mi agi. Wa ko'y balita ni auntie. Okay rin tingali siya. Imposible nga dili ko ma-inform if ever may daot ang nahitabo niya. At least, nilabay ang panahon nga wa rin nahitabo. Maayo rigid nga wa ko mga yung tabang sa pamilya ni Sheila. Luoy na gid unta kayo ko sa pananaw tong babayhana. Hi, Karen! Oh, Tanawag kasi akong kauban. unsay... Oh! Auntie? Auntie, wagid ko yung idea nga. Ate Aileen! Auntie! Salbahis ka! Ate, kalma lang. Ato ta sa suit sa office ni Carlo. Dali. Gusto ko makikihusay ang nababayana. Karen, ato ta sa office ni Carlo. Tana, ato ta dito. Babe, okay ra pagod nga sila lang daw sa sud? Tingali ko si mahitabo. Pasag di sila, babe. Ilan ang personal nga problema? Pero tingali ka. Kalma lang. Di lagi na sila magpinatyanay sa sud. Grabe sad magpinatyanay, uy. Ang ako lang ba, tingalig mas stress si Ate Aileen. For sure. Hindi naman siya daan o tambal. Ilan ang ipangandaman daan. Wa mo ko mag-expect na mo ito yung buhaton, babe. Abi man ako, igo na siyang makikstorya ni Karen. Hey, ayaw na lagi ka-worry, ana. Oh my God! Unsa mo kinahitabo? Gano'n man eh. Gano'n na hitabo man eh. Gano'n na ingon ani man eh. Ka-peaceful sa ko life this past few months. Gano'n kahit manilingon ani. Karen! Oh, Karen! Okay na ka? Ikaw may nakaingon ini. Karen! Imo rin gitoyo? Ha? Imo ginasi ati sa opisina aron mawawan ko. Karen, nasayop yun ka. Way mali siya ang akong pagdani Ate Aileen sa opisina. Nagtuor kay ko nga, eager lagi sa makikita ni mo. Wa ko'y idea nga mo ito yung buhaton diha ni mo. Hipokrita! Mahimo ba? Ayaw na lagod pagplastic sila. Nahibaw ko, uy! Dugay na kagadumot na ko! O gagita ka lagi gayon nga makabaos! Dili kiningon ana ang akong pagkatao, Karen. Wa gyud ko magplastic diha ni mo. Tinarong ning ako. Ikaw ra gid may hugaw og una. Ingrata! Ayaw ko pa kiningon ana, Karen. Ayaw? Ha! Mutilahi ka? Ingrata ka, Sheila! Demonia ka nga nagpapretend ka, Anghel! Ikay na kaingon ni nahitabo karon. Gigamit mo kong auntie para makabawas ka na ako! Ganong ingon ana magpagpaghuna-huna, Karen. Tuod kay ingrata ka! Ingrata! O ka may nakaingon nga nasuko pag-ayon ako si auntie! Ikay nakaingon nga na high blood siya karon! Ikay nakaingon inig tanan! Ikaw nakaingon inig! Ikaw ba? Salbahisa, gini mo eh! Babe, ayaw na. Ano sa'yo? Pasagda rin mo bayana? Stress lang na siya. Bullshit ka, Sheila! Plastic! Plastic! Imo rin itawag plastic! Oh, plastic siya! Ingrata! Pa-victim effect! Pinaanghel ko nuhay pero demonia! Demonia! Carlo, buhi siya. Unsa ka? Carlo! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!